Panapton minggot. Hindi po. Padala na napapake. Pero sa akong bantay, 8,000. Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. So yun nga mga kabay, maglimpyo-limpyo sa tadali sa kwarto kay murag gubot na jog kayo ni mga kabay-bay. Stay put lang kayo mo dyan mga kabay. Watch mga kabay. See ya. Ma! Gamiton ba nini mo? Yan eh? Ano man? Saan man mo? Hindi buhat ni Papa. May kakahoy na imong ali anak. Tagat ng Ay, di wala. Yapon to yali. Yapon to ni buhat ni Papa. Kani ba kani? Maka na? Okay. Okay daw yung ni Mama. So, asa tong kuan ba? Haba eh. Go. Let's go. Ulay na ko na martilyo. Ulay na ko na martilyo. Wala na akong martilyo ni Papa, ma. Ano pili no? Bangga. Nada. Ikuyo. Patagabas. Patagabas. Tay! Muna pwede ko makawalang gabas? Kahoy. Kahoy, oo. Alam, dyan ako. Kinin ako yung Gabson. Ako sa. Lahi, lahi. Ay, dugay ka naman tatay mo. Usa pa rin usod ko. Panapton minggot. Hindi po. Yung lahit kay sa minggot. Padala na napapake. Pero sa akong bantay, dito, kan man ni 8,000. Hindi lang ikot yung sa sapatos na rin. Ano man? Inigpalit, tinimulan mo din mo. Patahi. Wala na ko nang kauno nagpatay, anak. Nargo na din sa. Salamat, tay. Ako na balik, tay. Taga na mga bulilo. Mga sulod mo. Ano ba? Ina sila nagtatagal, naman na naman. Ng bullshit. At salam. At salam. Let's go. Ah! Ano ba? Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mom.
kabay. Sige pa kayo gusto tanan. Tapos na akong ganahan gabi na stand sa akong laptop. Ayan. Mukhang delikado mga bay, pero okay na yapon kayo. Made of myself, so okay na siya. Ang stand sa laptop. Salamat sa pagsubaybay sa akong mga vlog. Thank you so much mga bay. Kung dili pa mga akong mga kabay, so just click the subscribe now mga bay para happy lang. And click the bell para update mo sa mga bagong vlog na ako. So, sorry mga bay, I'm so wet. And, so, muna na sa Nicaron, Blawa. So, kita-kita na po tayo sa vlog. And thank you so much mga bay. So, see you mga bay.